Okay, another day. Ano to? Pati patuwa na ako nila. Hanap ko doon. No, I won't. What if pangwana po ko? Wait lang. Mana? Okay. Pwede na tayo mag-bright kita kan kita. Wait, pero... Oh, butang ba ko? Ang taon na to. Kaya ko wait. 8. Mga tong 15. Okay. Ikaw ng hay ba yan? Wala. Maybe ang lama mo yung karon na. Okay. Wala ang harvest woman. Guys, tagbal sabi. Mahulay sa to. Okay. Yeah. Na ito mag-harvest. Yeah. Jada kayo. Ah. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Kani. Wala pa po. Okay. Isa ka. Ngayon. Okay. Parang manok ito. So, kawawa. Patol ka na ito itong manok, no? Panhiyaw na ito today. Kailoy ka siya korma. Come here. Hey. Come. Dali. Nagsulod siya. Ali. Langoy dali. Dol. Rescuing the chicken. Are you a duck? Are you a chicken or a duck? Let's turn around. Dili siya ka na nagpaluwas. Dili luwason. Wala siya. Karon nga sunod na itong buhaton. Kay... Muna ang copper ingot. Muna ang pagkaon. Tara ng mga pagkaon dere. Tayo. Tama pa na. Tara. Itong cable. Ato ang stone bricks. Hollow block lagi. Pero di ba na hollow nga block. Stone bricks. Tayo. So, ni plus. Tama ka na eh. So, nanatani. Copper. Nanatay. So, clay.
o bamboo. Clay o bamboo atong kailangan nga makita sunod. Okay. Kita tag clay. Okay. Padulong naman ng gabi eh. Ito na ng mga ang gabi eh. Ay, mga harvest na lang ta. Mga angay harvest mo nun. Kakaitag koan. Tay. Tulod na ko. Dapat na ikauban to si chicken dito sa pikas. Moong ato ning kwaon ning manong kanin. Tuon na to sa tunga-tunga sa dagat. Sumusunod gid ka. Okay. Sunod gid siya. Nato na kay luoy man. Luoy man ang chicken man. Nato na. Dali, Mads. O na to dito. Hello, Day. Dalang kaibigan, Day. Ito, Day, oh. Day. Ako, Day. Duha man naka-seeds. So, magpapulate po diri. Charis. I will feed you. Feed. No. Suda ba rin kayong tangan eh. Feed. And then, feed. Diba? Oh, nila itlog. Hindi na mo ha. Morning gitawag feed chicken. Marine aquatic chicken. Kaya mo pagpapilate. Oh, hindi magbulag-bulag mga parents. Indot ba ang granite mo kuan? Malakong ko sila. Buwag. Indot ba ang granite mo? Indot ba mo talong? Mga itong salog. Ay, of course, kainitan sa natin eh. Pwede siya mo talab. Natutod siya. Yes, of course. Oh, okay. Eh, kani mo na dapat to. Amo to na yung daghang granite. Ito. Dagan bayi. You're right. Okay.
Ngayong gabi na. Uli na ta. Sulay na to. Hindi to maka-call play. Dapat itong gamiton. Ang nakayad mo ko sa play kay. Nasay. Paano ba? Pulog sa tayo. Nasay. By the way, nag-ulan na rin sa real life. Pulog sa tano. Sleeping sa to, guys. Okay, morning.